RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko niyo sa pangan nga Juliana. Hingkod ang pangidaron, minyo og may usa ka anak. Itago na lang ang akong address dinhi sa Leyte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa dili masabot na kong bation. Nagsugod kini ni atong 2018. Ingon ini ang mga panghitabo. Nga naman maglisod ko ginawa. Mubangon ko. Saan na bang orasa? Uy, 2:00 pa man di ay sa kadlawon. Aray, ay, kalain sa akong tiyan. Muadto na ako sa CR. Pila naman ko kaminutos nga nagtukong din sa inodoro. Apan, wa man gyud ni gawas. Naglain man unta ang akong tiyan. Ay, ngano man ka ni. Nga gipukaw man ko nga naglisod ko sa paginawa. O gipaningot ko bisag kadlawon pa. Init ang paminaw ko sa akong lawas. Apan, uy, kabugnaw sa akong singot. Unsa magkada ni akong gibati? Nga mura na ba ko kakuyapon? Unsa? Mauna, ma. Wagin ko makasabot sa akong gibati ganinang kadlawon. Uy, ngano wa man taon ka mamukaw namo? Simbakurig na unsa pa ka? Unsa pa'y nahitabo nimo? Nakaya raman sa tunako, ma. Nya, nibalik na kong katog. Uy, Ginoo ko. Juliana, delikado in taon ng imong kahinta nga mibalik kag katog nga lain ang pamati mo sa imong lawas. Namukaw ka gyud unta namo. Nagyud ko makahuna-hunaan, ama, oy.
Kaya ang dihagit sa kunauna nga, makabalik ko og katog, ar malimot ko sa kalain sa akong lawas. Kaya abi ni mama, mura nagyug ko kakuyapon. Maman kanig delikado to. Kakuyapon ka man di ay. Unya, may balik kag katog. Maunta na tanak pag-ilis. Magpa-check up tas doktor. Ha? Normal raman ang result sa iyong mga lab test. Mao ba, Dok? Kuwang ka lang sa bitamina. Og medyo ubos ang imong dugo. Wa ko'y iresita nimong tambal. Pagpalit lang og multivitamins with iron. Maniana sadang akong gibati, ma. Ha? Ano man gani, oy? Uy. Uy, kabugnaw ko ni mo panit siya na. Ngunaan nilagi ko, ma. Kung musugmat na ang akong bation. Musog ba tayo hapon? Bisag nagtumar na ka itong giingon sa doktor nga multivitamins with iron? Wa man to epekto, ma, oy. Basin tungod kay vitamins ra to. Ay, kun mao. Moadto taglaing doktor. Magpa-second opinion ta. Basin kun mahibaw na kita kung unsa ng imong gibati. Kining imong gibati symptoms ni sa anxiety. Anxiety, Dok? Ayaw ka balaka, ayaw padaan. Kinahanglan nga makamao kang mo control sa imong gibati. Dili sa ingon ni anak nga paagi. May pamilya na yung taon ka. May anak na nagkinahanglan nimo. Maunay ibutang sa imong hunahuna, day. Ma! Ni apa ko, Jill. Andam nga sabton ka. Paningkamot sa taon nga maulian ka. Naningkamot na lagi taon ko, Damian. Pero, dili lang yun na ako kalikayan. Ganun dili man ni mawa na ako. Nganong ako may naain sa kita. Ngano man. Hasol na gyud kaayo ang ako hunahuna nga dili ko makakontrol sa akong bation. Naglibog na gyud ko kung nganong dili man kulungan ining sakita. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. May panahon nga maglisod ko sa pagginhawa. Panington ko og bugnaw, unya mangurog ko. Matod pa sa doktor, symptoms sa anxiety ko nun ni. Unsa man diyan makakos og anxiety? Ikaduhang pangutana, dili gyud ko makakontrol sa akong bation. Kung atakihon na gani ko, lami na lang gyud ipakamatay aron mahuman ang tanan. Unsa may akong buhaton aron mukalma ning akong gibati. Ikatulong pangutana, nagpasusubay ako sa akong anak. Unya may gitumar kong tambal para anxiety. Dili ba kini makadaot sa akong anak nga gipasuso? Ikaw pa to katapusang pangutana. May maayo bang vitamins alan nga akong gibati nga dili makadaot sa baby nga akong ipasuso? Unsa man sa mga pagkaon nga angay namo nga mga nervyuson og anxiety? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran
Juliana. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, aniya na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problems kay usa man ako ka medical doctor, mga psychological, emotional, behavioral, personal problems kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Daghang pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanya padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong magkutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga never plan a future with people who don't have a future plan. Bay mo nitong buhaton sa sunod nga mga katuigan pero ang imong gistulayan na wag yun, kontento lagon sa mahulog ikas langit. So you talk to somebody sad nga nasa future plan kay murag one way ticket ra ug ikaw ray magplano-plano ang imong kaistorya wag plano, ay planong muasinso aning kinabuhi So, ang atong magtatampo karong adlaw si Juliana. 30 ang edad niya, taga Leyte. Huwag mo sige, specify ni mo, Jillian, kung taga Southern Leyte ba ka o taga Northern Leyte, no? Kung Southern Leyte ka, maadjong adlaw ni mo diha. Kung taga Northern Leyte ka, maupay na aga o kulop ni mo diha, no? Minyo ni si Juliana, may usa ka anak, ang sumasa na bati nato sa drama, dili masabot nga iyang gibati, sukad niya tong 2018. Before the COVID pa na, no? Kay nagka-anxiety ko na siya. Unsa man ko na hinungdan aning anxiety. Mao gini akong linya kay psychiatrist ba ako, Dr. Obra, usa ko ka psychiatrist, no? Kini nga anxiety kuan ni siya. Usa ni siya ka psychological nga problem. Although not all the time problem na siya. Normal ra ganing anxiety, no? Kitang tanan mo develop og anxiety. Why manghambog nga di ko magka-anxiety bay? Ligon kay kog inunta personality. Normal ra kitang tanan magka-anxiety. Kano sa man ni siya mahimong abnormal? Ako ning balikon sa makausap mahimo ning anxiety nga abnormal kung ang imong anxiety makaapekto na sa mga activities of daily living nimo. Di na ka makabuhat sa imong usual gibuhaton kay kuyawan na ka. Ay mga tanan ako, Dr. Obra, unsa may diferensya ning anxiety o kahadlok? Ang kining kahadlok or fear naa kay ma-identify nga hinungdan. Hadlok ka sa imong unsa naman da iro nga usog kayong aw-aw. Hadlok ka unsa man dia mga naay matumbok yung inunta hinungdan nga mahadlok ka. Kining anxiety way klaro sa mong gitawag ni sa mong pinulungan sa mga doktor vague kanang way inunta mo lagi na way matumbok ni mga hinungdan pero basta kay kuyawan lang gyud ka ang mga hinungdan ani na ka sa environment nga dili ka sigurado na kay inunta mga abnormalidad sa level sa neurotransmitter sa imong brain, especially kining dopamine, serotonin, norepinephrine, mga GABA, amino, butyric acid, mga unsa pa man diha, no? Nga mga neurotransmitters nga ma-abnormal ang gidaghanon, maapektuhan po ang atong mood, atong line of thinking. Uban po niani na ay mga problema nga mga financial, mga medical problem, mga family problem o legal problem, makakuan siya ni siya, makaapekto pod, makakusa na siya ang anxiety, no? So basta kay kitang tanan magka-anxiety good Juliana, walay exempted ani, no? Unya kaning unsa may buhaton kuno nga makuan ani. So ang imong buhaton ani is you have to do something about the root cause sa imong anxiety. Kung ngayon ta grabe na gyud kayo, you seek professional help, no? Mani usa sa akong mga trabaho naatay mga anti-anxiety medications nga available in the market. Manghingalan lang kong mga pipila, no? Kini mga alprazolam, clonazepam, kini mga selective serotonin reuptake inhibitors. Mao ni akong ipangresita almost every day sa akong mga pasyente nga na ay mga anxiety problem. Usually, kining anxiety, this is coupled with depression because nobody will be happy if you are anxious. And in the same way that if you are depressed, you feel anxious, no?
Or siyang buwan aron, no? This will go hand in hand, no? Onya, you have to talk to somebody nga makasabot sa imong sitwasyon, nga maka-alibyo sa mga nan. You go on relaxation technique, no? You do slow deep breathing. Ako nang ginatudlo sa akong mga pasyente, kaya maybe you go on vacation kung medyo na burnout na ka, naman gitawag na to burnout syndrome sa workplace. Kining mo bakasyon ka, mo file kag sick leave. Kung kay dili na maayo imong paminaw sa lawas. Okay? Onya, you have to reward yourself, ha? Di kay sige lang trabaho, sige lang huna unsay mahimo na to nga mo alibyo tagamay sa kinabuhi, dili lang pod nimo i-reward ang imong kaugalingon. Sa man pag-reward imong kaugalingon, wa mo ginanghatag nako gift, palitan nako akong kaugalingon og bagong sapatos, balitan akong akong kaugalingon bagong sinina, or matukog mall, ha? Pabugnaw ko dito, labi na karon kay init kay ang panahon. So these are the way nga unsay mo bakasyon maka-afford ka, ha? Pwede ka mo bakasyon Juliana diya sa mga duol lang mga lugar, o medyo nagad ako kag budget, pwede ka mo adtog Paris o New York pa, ha? Or adto sa Australia. Pero minus tag budget, diya na kung duol sa ato, no? May mga beaches diya sa Leyte ba? No, may pagpaminaw diya sa mga taga Buntok, Southern Leyte, mga taga Tomas Upos, taga Sugod, Southern Leyte, ako mga silingan diya sa Barangay Buwak. Or belated happy birthday diya sa akong tiya nga si Juanita Obra, no? Celebrate siya ang 85th birthday anniversary, ha? Nindot kayo tiya kay kaabot gyud ka ng mga pangidaruna, no? Dada sa mga taga Panaon Island, no? Mga taga Limasawa Island, no? Nakaanha gyud kog Limasawa, kaduhan ako man kaanha, og sa mga taga Pacific Towns, no? Maayong pagpaminaw yung tanan diha, ha? Dili lang na ko mo usa-usaon na gisulat diri si Doktora Aida Abrugar Calamba, no? Iya gining gi-chat nako. Maayong pagpaminaw diha sa mga taga Esperanza Kinagitan, Misamis Oriental, ha? Esperanza Kinagitan, Misamis Oriental. May pagpaminaw ni Jasmine Ligaspi, ni Velma Navarro, Maria Manggubat, Alma Masiba, nga mga parinti ni Doktora Aida Abrugar Calamba diya sa Misamis Oriental. Okay? So, to continue, nagpa-breastfeeding ko ni siya. Dili ba kuno makadaot siya ang bata, ang mga tambal unya ngayang imnon sa mga anti-anxiety medications. Dili man kay controlled ba ya ang dosage ani Ma'am Jillian, no? Dili man sad may mohatag og naman sa mga tambal nga mukuan sa gatas na po'y mga dili, no? So pindira na sa discretion sa attending doktor. Nya akong balikon sa makausapan, do not expect that everything will be okay after 1 day or 2 days, ha? Ang akong pagkuanan ng anxiety, ma-relieve ni siya with intake of anti-anxiety medications, mga 5 to 7 days continuous intake, pero ang treatment gud ani is mga 3 months, no? So unsa man kuno yung mga pagkaon, no, mga vitamins nga dili makadaot sa baby. Healthy foods, no? Vegetables, kining mga non-fatty foods, no? O mga rich in proteins, no? Ato naman ang gisgutan sa diya sa Leyte, daghan man kay dihang mga kanang inato lang mga pagkaon, no? Mga green leafy vegetables sa kumbalikon, mga fruits, nindot na siya. Nya likay lang makakaon kag mga something nga maka-allergy kay mo apektuhan baya pod ang imong ingnon ta paminaw sa lawas, no? Ako kadaghan ako mag-experience ani mo kaon kog seafood, so mga unsa man dia mo develop og allergy reaction. So walay bawal sa pagkaon gawas kung ikaw allergy o di pa siguro ka high blood Jillian kay bata pa man ka. Onya you go and see diha sa Leyte, no? Diha sa Tacloban, na diha si Dr. Benjamin Go. Daing na lang Dr. Go gi-refer ko ni Dr. ni Obra. Ako nang kaila si Dr. Go, no? Dapo diha si Dr. Violeta Perez, no? Daghan na sila dihang mga psychiatrist diya sa Tacloban City, no? Alright, so hinaot adto na sa kutlo nga pagtulunan karon adlaw, especially kanimo Jilliana diya sa Leyte. Og ngadto sa libuan, millions ka naminaw sa itong programa kini akong siliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Maningkamot na gyud pug ko nga makahatag ko kalinaw, kahayag, solusyon sa mga problemang medical nga inyong ipadangat ri kanamo. Ang problemang legal ato ni bathan ang bahala niana.
So from all of us, sir, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak arimen. Daghang salamat ug maayong